Dato Buni, unsay imong ikasulti diri sa amo ato ang lugar? Ako si Dato Buni, ug muna akong mga tribo. Nakami karon sa inyong lugar kay nabilong ni sa ancestral land. Muna among lugar. So walay makabuot. Walay padlak may tabo. Walay padlak. Nabilong mi sa Article 1987-1980 pa sa unang panahon na kaming tribo ang nagpagmayari ng lugar na ito. Kaya walang padlak. Tara! Ikaw! Ikaw! Ganong nanirado man ka? Wala ba kakabalo sa amuang balaod ri? Nga sa Article 1987-1980 nga wala, bawal magpadlak. Ay sir, manirado man ko sir kay mamista magugko. Unsa day sir? Unsay tuyo niyo sir? Bawal magpadlak kay naamo sa among batas. Batas sa hangin, sa impyerno, sa langit, sa tubig, sa manap, mga etc. Reyna. Kabalo pa ka sir. Ang balaod namo sa langit ug sa yuta, bawal manira. No! Sir, nag-comply naman mi ani sa munisipyo sir nya. Nganong paabrihan man niyo sir na pasirada, manirado noon mi. Na mo adto mi pista wa di mi katungod na manirado. Abrihin na dong. Abrihin na dong. Kay ayon sa batas sa amo ang Article 1987-1980 nga bawal sa amo ang ancestral land nga mga manirado. Pangabri dia. Na, sao na ni ron. Sa paglakaw na ko mamista magkunta ko ron. Naunsa naman ning panggobyerno nato ron wa na mi na mao. Na, Rico, abri. Kay muna atong batas. Kita ang gobyerno. Abri. Sige, abri na. Abri ninyo. Sir, sir, maluoy mo sir na. Manirado man tami sir kinami lakaw. Pangabri. Abri. Asa na mga ustisya ano? Grabe po ni oy. Di naman tayo palakon. Naunsa naman di naman tayo pakaunon. Abri, kay kami ang batas. Abri. Kamu na lang paninda dia. Bahala na mo. Asa man ka? Pangabri sa Andre. Kamista na ko. Bahala na. Pangabri sa Andre. Ano na? Ato ta dito, kay murag na po'y nanirado. Nga bawal na manirado lagi. Kay dira na sa tuwang kuan nabilong na sa tuwang ancestralan. Ikaw nga nung pasiksiwan ka nga bawal man na sa tuwang batas. Nakata! Alina! Sir! Ay dong! Manirado man ka dong. Ay kisa mo, boss. Ay nabilong man ka sa ancestralan dong. Munang bawal gi ka manirado dong kay sa batas. Kami naman gud ang batas dong sa gobyerno. Kami ang bagong balaod diri. Kay para makausap ang tanan, bawal manirado. Kaya mo ani ancestral, di ba? Ay dili man gud sir, manira ko sir kay wala po koy kapital ba ka negosyo. Bawal lagi manirado dong kay bawal sa batas sa hangin sa impyerno sa langit ug sa mga inchik dia. Bawal manirado. Kay basig maunsa ka ba? Madamay ka ba? Ha? Ay dili na pwede boss. Bawal sa batas lagi. Basta sundo na to ang sa langit, sa yuta, sa impyerno, sa uban ha. Basta sila sa mga boss nga mamila ka ron birthday man sa ko ang gagaw. Bisan pa dong, magkaso o magkaso ka dong. Magkaso o magkaso ka. Bawal sa batas sa langit, sa impyerno, sa tubig. Pangapre, magbuot man ka. kay mo nang batas na mo sa 19 Article 1980. Wala bawal ang magpirado. Article sa pagsirado na bawal nila day. Bawal sa batas dong kay nabilong. No, ang di lagi kay birthday ron sa kung gagaw. Nabilong ka sa ancestralan dong. Dapat pangapre ka no. Ay sige, magkaso ka o magkaso. Basta pangapre. Abri na to ni. Bibinuang Abri ninyo, Pre, kinsa mo din mga to na ni wa mo ko kailani. Daon sa mo sir nga anong inyo maning pablihan? Tanawa daw nang sulod do diaw. Mahapon gani gibaligyan akong brief kay pugo akong negosyo na inyo ning pablihan. Nangayabag na mo. Wala mo dai sulod. Yung pusporo gani atang tres. Wa man kay dire. Na, nangayabag trabaho ani. Wala mo dai sulod ni sir. Kamu kapital mo. Way problema sa kuha na. Ay.
Sige, sira. Panirado na lang mo. Wala na, wala sulod. Yung anong magpabli-abli mo? Gusto mo kamoy na budget dire sa negosyo na to. Ang pera mo na pugo. Lugi na yung gusto nila. Ginawa mo. Oh, di ba? Abli pa ka.